Mga bay, diya na ang mga balita gikan sa Visayas ug sa Mindanao. Nahitabo ganinang buntag no ang formal nga installation sa bag-ong arsobispo sa Cebu nga gi-appoint mismo ni Pope Leo XIV. Mga yuta og mga detalye ani no kay big deal kay ni nila mga bay kay gi-consider gud ang Cebu or ang ilang lugar nga seat of Catholicism. Dale unsa may mga nahitabo diha ganinang buntag or bisag karon. Maayong udto, Chiki, mura gyud og pista karon dinhi sa Cebu City human sa formal nga installation sa bagong arsobispo nga si Alberto C. Uy. Ipasigdahan ni Papal Nuncio, Arsobispo Charles Brown ang seremonya sa Cebu Metropolitan Cathedral. Gitambong usab ang mga haligi sa simbahang Katoliko, apil si Cardinal Luis Antonio Tagle o Cardinal Pablo David. Apil pod ang 69 ka mga obispo, 322 ka mga bisitang pari, 300 ka mga pari sa Cebu ug 75 ka mga pari gikan sa probinsya ni Uy nga Bohol. Mismo si Pope Leo XIV ang mipili og mitalaga ni Uy bilang bagong pastol sa Archdiocese sa Cebu tungod sa iyang paninguha para sa kinayahan o pagpakabana sa mga kabus. Kagahapon sa iyang pakikita sa mga lokal nga opisyalis, mingon na si Uy nga mutabang siya sa kampanya batok sa ghost projects. Ang mahimong slogan kuno niya, no to ghost project, yes to godly projects. Chiki, dako kayo ang kinungdanon ang posisyon sa Arsobispo sa Cebu kay usa kini sa pinakadako nga archdiocese sa nasod nga dunay gituhoang 4.6 milyones ka Katoliko ug dinhi sab sa Cebu nagsugod ang Kristyanismo sa Pilipinas. Upat kat gatos na katuig ang milabay, Chiki. Daghan kayong salamat sa imong report bahin ana Dale Israel gikan sa One News Cebu. Mga bay, adto ta sa Mindanao. Gipagawas or nagpagawas no og lain-laing show cause order ang DPWH Secretary nato nga si Vince Dizon para sa duha ka DPWH officials didto sa Davao Region. Nahitabo ni pagkahuman nga nahibaw-an nga murag naay gituuhang ghost flood control project sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental ganina or katuni niaging semana no. Kaning mga giingong DPWH officials, mao ni silang DPWH Davao Regional Director Juby Cordon ug DPWH Davao Occidental District Engineer Rodrigo Larete. Gihatagan sila og 5 ka adlaw para mosumite og written explanation kung nganong dili sila angay pasakahan og administrative case tungod sa nadiskobring anomalous nga proyekto. Kung mahinumduman mga bay, niadto silang Dizon ug ang former special advisor pa sa ICI nga si Mayor Benjamin Magalong sa 96.5 million pesos nga flood control project sa lugar nga gi-award sa St. Timothy Construction Company ni adtong 2022 pa. Gideklarang kumpleto og nabayra na usab og tibuok ang proyekto so sa maora nga tuig no, pero pag abot didto nilang Dizon ug Magalong, aman sila naabtan. Okay mga bay, magkuyog na sa taugma para sa mga balita gikan sa Visayas ug sa Mindanao. Ako si Chiki Verhel.